Daon sama ka, hoy. Hoy. Ready na magduha? Ready na. Biya unsa man natong challenge karong adlaw be? Isulod ang tanan. Sulod ang tanan. Isulod ang Isulod ng tanan. ang kan ba? Unsa daw? Isulod sa dagom. Ang tanod Ang tanan isulod sa dago. is sulod dire. Okay. Pa kwanay, pa paunanay. Og kinsay makaunag sulod sa duha ka buok, duha man na. Duha po ni kahilo. Duha isa. Isa. Duha oy. Duha man na Duha man sa na kadagom. Duha sad na liha. Og kinsay una dili asahon na ninyo, kuha na ninyo. Anaon ra ni sa kamot. Dili kuha na sample gali sige. Kuha day. Kuha isa. Na anaon asahon. Ano imo man nagisumpa ang tanod tong? Ana ba kuha ni mong isa diri ana. Sige balik na ibalik na unya na. Okay. Karon kay imo man kong gisugo og patahi ani imong shorts. Nya kay dugay man kay ko kapatunong anang dagom. Ikay patunong kamo duha. Og kinsay una makapatunong aning duha na ay 500. Ay. Okay, la. Sige dari na dapit ninda pa. La. Ay katita. Dire ni ha dire. Daw sakto na dire dapit ninday. Dili na. Tunga. Sige. Ulat sa. Okay na, ready na? Dili na. Okay. In 5, 4, 3, 2, 1, go. Na tanawa do kakwapit do. Ayaw po mga. Kaya pa man. Dire na ana o. Ay ayo ka sa ha. Nakwapit. Wala ni ka pasulod. Na. Alala. Ayaw pa paniko na kay bulok. Ayaw pa paniko ba ma? Usok ka. Wala bang nagisiko. Ano sa mana la pita ka cookie dai. Sa hindi yung malakot man. Sama na mo anay. Sama na. Di ki masulod dai. Gamayag buo. Oo. Ayaw pa paniko ba? Yan ba do kamay tagbuho. Okay na, wala pa yun. Wala pa yun nakapasulod. Unsa man ay. Ala. Ay pagbuhan ni oy. Itandog ko inday dog no. Ayaw pa panangdog dai, hindi ko sulod dai. Kinandog. Ayaw pa panangdog ba? Yate man ni Nani wala kasulod. Ang 500 kinsa kay budaw gani wa pa Ay takwa do. pita kay daya. Day, grabe naman pag Day, tulo na naway day. Tulong na ako nilay lang naunsa na wala pa kapatunong wag si Cookie dili ka na og bisag unsaon pildi na si Cookie inday Ayaw pa paniko dai, di masulod. Man do. Tulod na do. tabang Tabang dong. na grabe po si Inday dugay pwede mo kapasulod anak day Yehe, sulod ala na, sulod na Tulod na dong. na dong. ikuan diri ang isa na isa na ka Inday ge 1 2 3 ge ana ge natanawa sa day sa dali Dali dong. na di ka pasulod nawa na ni di ni kadaog 500 ba di ka daog 500 ba ay di ka patunong si Inday Unsa na Sino po na ni Nawala ang dagong ti. wala pildi na kadong Nawala gid. na si Cookie wala pa unsa naman ay wala ni daog 500 wala ni daog na ge na wa na Yay! ang isa nimo duha man na dapat duha man para muda Daog na. Yehe. daog Daog nga na. kita man naman na kay Man na, daog na. daog na Daog na. Daog ko dong. Yay. Daog naman ko. daog na una sa Sinday na Umana, daog naman. umana Daog naman ko. umana Sinday daog umana daog na ay ko dong. daog na umana Umana, daog naman ko. siya nakauna
Siya na kauna. Mana? Daog naman kudong. Mana? Yahay. Daog Mana na naman mana? Uy, daog naman kundangin na dong. Dangin na mana? Mana na mana? Uy, daog naman ko. Daog. Uy, daog Mana naman mana? ko. Daog na siya. Daog na. Daog na, daog na, daog na. Daog na dong. Hoy, daog naman si Inda. Uy, daog Ang naman Macau ko, naman, dong. ang Macau na. Ang Macau Daog na. naman ko. Ang Macau naman, niya ulahi man ka. Oh. Ulahi man ka na. Oh. Asa man ka? Oh, nasa man ka? O, tama ka dong. Ha? Iki budawat og kapildihan. Oh. Naon sa man ka? Hoy. Hoy. Okay. Asa ka? Hoy. Ito na dayon. Diri na. Alin na dayon? Magdali. Kumaning daog. Budawat og kapildi. Nalalalag sa lablikat. Oh, mana ha? Nya, suko gyapon ka.